Mayong buntag mga kaigsunan, mayong udto, mayong hapon ay gabiis, tibuok kalibutan. Nasabi niyo kapaglaom, Jerry laig magapakiguban kaninyo. Og indot ni ato nga pagtuon karon mga kapaglaom, tungod kay ato ning tun-an kining one holy o one true church, Holy Catholic Apostolic. Oh, ato ning tun-an mga kapaglaom kining holy, kining Catholic, kining Apostolic. Kay matod pa nila ang amo gayud mo'y tinuod tungod kay ang one holy o one true church mo na gitawag one holy, one Catholic o apostolic. O, mo na nga biblical ba mga kaigsuonan? O daghan ang nag-angkon ini higala ila na nga gibasihan sa unang Pedro 1:16 apan dili pa mag-ampo sa tagapaglaom. Dalaygon mamiyo ang mga Dios intak na sa kabuntagon kaudton kagabion. Tibuok kalibutan, ikaw Ginoo magapanalangin sa tanan namong mga viewers, sa tanan namong mga sponsor. Salamat o Dios ikaw magtubag pasilo atong sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom atong tun-ani og sa dili pa ato nang kumusta ang tanan mga atong tanan nga mga sponsor, no? Atong sponsor mga higala, Brother Robert Maluya, kauban sab ni Joseph Rufila, Randy Cabil, ug usab ni Sir Siban, Sir Dandoy, o uban natong nga mga kapaglaom, mga mahilig sa pag-sponsor mga kaigsunan. Welcome kamo sa atong pag-utingkay sa kamatuoran. On air ta karon mga kaigsunan o sa atong FM Utingkay, Radio Utingkay, kauban sa atong tanan nga mga Hope Radio channel. Tanan nato nga mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan nya dunay mga radio, mga igsoon, radio, internet o social media. Ato ning tun-an mga kapaglaom, no, nang One True Church, One True Church, itawag ka naghuli, Catholic, Apostolic. Unya, matod pa mga kapaglaom, nga kinihigala nga huli ila kining gipasantok mga kaigsuonan, no? Ila kining gipasantop nga mao gyud kini ang tinuod o mao gyud kini ang tinuod. Mo na nga atong tun-an mga higala ug unsay gipasabot ining huli, no? Huli mga kaigsuonan. Kung atong basahon ang unang Pedro 1:16, o ba gikutlo nila mga kapaglaom, atong basahon, ingon dire, for it is written, be holy, for I am holy. Unsa kuno, unsa day mga kapaglaom? It is written, nasulat na mga kaigsuonan, be holy, magbalaan kamo, magbalaan kamo kay ako balaan, no? Wala mga kaigsuonan, magbalaan kamo kay ako balaan. Mo na nga ang gisulti higala sa balaang kasulatan nga nasulat na, magbalaan kamo kay ako balaan. Asa man na nagikan ng pulong balaan higala nga naa may awhag nga niabot mga igsoon nga diha sa pulong balaan. Ang pulong balaan diha makaplagan sa iyang kasuguan mga kaigsonan. Atong basahon higala kung unsa. Naa day makaplagan atong basahon. Roma 7:12, King James Version. Wherefore the law is holy, and the commandment holy, and just, and good.
Sa di ay mga kapaglaom nga ang kasuguan balaan o ang mga kasuguan o sugo balaan matarong o maayo. Mo ni mga kaigsunan ang gipasabot sa balaang kasulatan nga pag-ingon niya magbalaan ka mo nagpasabot patumanon ta sa iya mga sugo aron kita mahimong balaan. O Roma 7:12 gibasa nato na kaganiha, di ba? Nga uh, balaan day mga igsoon ang pagtuman sa kasuguan. O na klaro kayo, di ba? Wherefore the law is holy and the commandment holy and just and good. O, mo na giingon higala nga ang kasuguan, ang sugo balaan ug ang kasuguan balaan matarong og maayo. Kung magtuman ka, diya na napasabot nga nahingpit ang imong gugma sa Ginoo, John 14:15. If you love me, keep my commandments. Karon, diangkon man ni sa RCC kung Romano Katoliko higala nga sila ning huli. Diing dapita mo na himong huli nga ang kasuguan nga gi-introduce igsoon, gi-introduce may yung pagkaigo diya sa Marcos 7:8 nga ang ginasunod ninyo mga kalagdaan naghinimog tao sa 8 maayo din pagkabiya ninyo sa kasuguan sa Dios. Nga naman, gi-change manggod higala. O gi-change mga kaigsunan. Asa may gi-change? Oh, ang 10 Commandments original sa Biblia, ang ika-4 Sabado. Ang 10 Commandments sa 10 Commandments sa RCC nga gikan na sa simbahan, kay may katungod man sila sa pag-usab, ikatulong sugo, Domingo na. Oh, mo na nag-ingon din ha nga gi-change nila ang pagkabalaan sa Saturday, Sabado ngadto na sa Domingo. Tungod lagi kay gibanhaw daw si Kristo. Ingana ang pagbuot-buot mga igsoon sa atong mga higalang Katoliko, no? Unsa pa mga kaigsunan, ngano man ang pangutana, kung magtuman tag sugo unsa itawag sa Ginoo sa Biblia nato mga igsoon atong basahon. Okay, nag-ingon dire. Here is the peasant of the sins. Sa kuno, here are those who keep the commandments of God. Ani ang agda alang sa pagkaminantuson sa mga balaan, sa mga nagbantay sa sugo sa Dios o sa tinuhuan ni Ginoong Hesus and the faith of Jesus. Ya ta sa pagtuo ni Ginoong Hesukristo o sa tinuhuan ni Ginoong Hesukristo. Balikon ako. Matud pa, the one the true church, the one true church. Sa ngayon, the one true church. Okay. One true church. Holy, Catholic, Apostolic. May mga teksto. Unang Pedro 1:16, Mateo 28:19, o Episo 2:20. Ato ning tun-an mga kapaglaom para makuhaan nato og pagtagad higala. Ato namang naisgutan igsoon unsa ang huli. Maghuli ka mo o kining magbalaan ka mo kay ako balaan. Karon ang balaan nga gisultis balaan kasulatan ang mga sugo sa Dios, but pasabot tuman niya akong sugo para nga kamo mabalaan sa mga ako nagtuman sa Kristo, Mateo 5:17, di ba? Wala ako mayanes pagbungkag kundi sa pagtuman sa iyang mga sugo, mga kaigsunan. Sadya nga gatuman sa higala, tuman siya, balaan o kita usab bagatuman. Kung sige ingon sa 1:13-15, o unsay akong ginahimo, pagahimuon ninyo kay ako naghimo og pattern panag-ingnan para kaninyo. Karon nato na hibaluan mga igsoon nga nahimo tang balaan ani ang agda sa mga balaan o sa mga santos. No dili ang santos di bulihok, santos gani balaan as Bisaya. Di ba? Karon arita sa pulong nga Katolik mga kaigsunan. Arita sa pulong Katolik. Ang pulong Katolik igsoon, no? Ato ra ning matagaag pagtagad higala, no?
pinaka-importante nga masabtan nato ni mga kaigsunan. Okay. Unsa may giingon higala, no? Okay, nara. Atong basahon mga igsoon. Okay. Areta sa pulong Katolik mga kaigsunan. Okay. Unsa man ang ipasabot diri igsoon, no? Hmm? Ang pulong Katolik, Mateo 28:19 higala. No? Mateo 28:19, himua silang tinun-an. Oo, himuon dayong tinun-an mga kaigsunan. Unya, bautismo sa ngalan sa Mansa at Espiritu. Mong tinun-an, unya, magauban ako hangtod sa katapusan. Unya, kung atong basahon ang Lucas 24:46-47, dito man magsugod higala sa Jerusalem. No? Dito din magsugod sa Jerusalem mga kaigsunan. O, muna nga atong gisubay higala para nga makuha ang detalye. Karon, mao man na, no? Ang Katoliko nagsugod yun sa Jerusalem. But pasabot, ang pulong nga mulukop sa tibuok kalibutan magsugod gayod sa Jerusalem. Mga pagtulunan sa Jerusalem. May prueba bata ana kapag law nay prueba ta. Roma 3:1 ug 2. Bisan asa, bisan din, bisan asa ipaagi, unas tanan diha gi tugyan ang pulong sa Dios sa mga Hudiyo. Sa ato pa sa Jerusalem. Sa Jerusalem, ang pagtulunan sa Jerusalem sa bando dili muka og mga dulumtanan nagsugod sa Jerusalem, dili dai sa Roma. But pasabot higala kung magsugod gani ang imong pagtulunan sa Roma, nagpasabot mga tradisyon na siya. Wala na magsugod kapag laom sa Jerusalem. Arita sa mga apostol, no? Unsa may kon sa mga apostol, kay man diya apostol, no? Episo ato ning pasahon ang Episo mga kaigsunan. Episo 2:20. Built on the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. Sa daay mga kaigsunan nga ang mga apostoles adunay foundation, patukuranan, apostol ug mga propeta. Ang problema lang, ikutlo nila ang apostol pero wala na sila magkutlo sa propesiya. Ang propesiya higala dito sa langit, Isaiah 66:23, nga dito sa langit Sabado ang atong simba dito. Tanan nga mga tao, no, tibuok kalibutan. No, pinadayag 19, tibuok nasod. Magsimba diya Sabado ang ilang simba igsoon. Unya kadtong mga tao nga nay mga reliyoso kunohay, mga putli, mga balaan pero nagkaon sa mga mahugaw sa mga baboy, sunugon sa Ginoo mga igsoon, no? Tanang unod gani nagpasabot tanang nasud na kay nagkaon sa mahugaw igsoon, no? Kay unod man gawa siguro sa Pilipinas way mga unod, way tao pero robot at kana way labot igsoon, no? Mao na nga sa mga apostol higala og mga propeta, but pasabot dunay propeta. Gani mga kapaglaom gibibian nila si Ellen G. White kay kuno mini nga propeta. Pero kung imo lang yung sabton ha, imo lang yung susyon ang iyang mga sinulat, di ka kaingon nga mini siya nga propeta. Siguro dunay mga sinulatan sa matong debate namo ni Bustamante, Alvin Bustamante, nga aduna lay miskot mga kaigsunan ang iyang pagbasa. Kana din pulong nga apel si Ellen G. White, wala magingon sa mini. Apel si Ellen G. White nga ipatest, testingan po nimo. Oh? Brother Alvin Bustamante, imo bang testingan kung piki pa siya? Oh. Dili kay apel si Ellen G. White sa pagka-piki. Iya ko nang sinulat. No, sa logic mga gigsunan, dili pwede nga imong sinulat ikaw pwede uton. Common sense lang god, no, di ba? Pero dili lagi mao ang sa original. Ako bitong gibasa, dili na wala dito apel si
komentaryo na lang siguro na sa ubang mga pastor, ubang Adventista, tungod kay nakuha man nila ang detalye nga apil siya sa pag-taste, dili kay apil sa mini, mga kapaglaom, no? Salamat kayo arita sa may tungod sa mga apostol, mga kaigsunan, unsa man sa mga apostol, no? Atod pa nga, go therefore and make disciples of all nation. Sa ato pa ang pulong Katoliko gamit kining iwali na sa mga apostol. Oh, iwali na sa mga apostol, mga kaigsunan. Mateo 28:19, no, mo natong gibasa kaganiha. Okay. Karon usa may gingon sa Lucas 24:47, and that repentance and remission of sins should be preached in the name among all nations, beginning at Jerusalem. Lucas 24. Ang huli, mga kaigsunan, mao ang pagbantay nato sa kasuguan sa Ginoo. Nahimo ka na nga balaan, agda sa pagkabalaan sa nagbantay sugo. Kung nasakop pagid ka sa tinhuan ni Ginoong Hesus, sa diyang nahimo ka nga ang atong pagwali na lukop sa tibuok kalibutan tungod kay ang iwali paghimo mag mga apostol, paghimo mag mga disciple kini mga tinun-an. Unya human ana igsoon ang pagtulunan gikan gayud sa Jerusalem. Unya ang mga apostol doon na sila gitawag og foundation sa mga apostol. Unya ang mga apostol, mga kapaglaom, nagbantay usab sa adlaw nga igpapahulay. Okay. Una, mga kaigsunan. Usaingon sa mga apostol, buhat 5:29. The Peter and the other apostles answered and said, we ought to obey God rather than men. But pasabot, nga ningon ang mga apostol kapag laom nga unahon na mo pagsugot ang Diyos inay sa tao, kung inay sa tradisyon sa tao. Tradisyon gani dili biblical, no? Okay lang siguro na imong tradisyon kapag laom, mga higala. Kung wala magkasumpake sa Biblia, sa maron imong tradisyon Domingo, aduna mo pagtigom. Kunya mingon mo nga adlay pulay Sabado, kunya panagtigom pwede ra sa Domingo. Kana wala na magkasumpake, pero mingon mo nga wala nang Sabado gipulihan nag Domingo, muna dako kay ang pagsumpake, no? Gisungag nimo ang tag-iya sa adlaw igpapulay bisan wala magsulti ni ana. Okay. Usa pa, mga kabaglaom. Yeah. Gitawag day sila og mga Christian. Katong mga Hudiyo higala nga nagtuon sa Biblia antod sa katuig, mga kaigsunan, tinuon nila, grabing tinuon nila. O atong basahon. And when he had found him, he brought him to Antioch, and for entire year, sa katuig, they met with the church and touched considerable numbers, and disciples were first called Christian in Antioch. Acts 11:26. But pasabot, nagkatigom sila ito, nagtuon sa Biblia, sulod sa tuig, mga kaigsuunan, mga kabaglaom, o nakaplagan ni Barnabas, Apostol Paul, dito naghakon sila. O dito nagsugod higala nga gitawag sila og Christian. Karon kung imong basahon nimo higala ang buhat 13, mga kaigsunan. Buhat 13 higala 42-44, ang mga Kristohanon di ay katong giingon sa buhat 11:26, nagbantay sa lapulig, nagwali gani ang mga Judaism nga walay pagtulogin sa Kristo, nakabig pati ang mga Hentil, no? Pati ang mga Hentil higala. Ang nakabigan sa mga Jewish nga mituo na sila naging Jesus, dili sa Sabado kay Sabbath keepers naman sila. Ang Domingo adto pa man ang 321 AD, mga igsoon. Nagsugod na ang pagbalaan sa adlang Domingo, no? Daghan na gaya dayon mga paraphrase, mga kapaglaom, nga basahon nila nga Sundays, the Christian Sabbath of worship. Wala na din na makita sa original kapaglaom. Karon na nahimong Kristohanon og nagbantay sa
adlaw igpapahulay mga kapaglaom. No? Karon unsa may gipasabot mga kaigsoon. Nabay mga basahon sa mga Katolik, Ten Commandments igsoon sa Katolik, no? Ten Commandments ato nang mabasa higala. Oh, Adrio, God rested on the seventh day. After the hard work of the first creation, He established the Sabbath as a day of rest dedicated to me. Exodus 20:10. In the Jewish tradition, the Sabbath is from sundown Friday to sundown Saturday. Jews still observe the Sabbath through prayer, fasting, and worshiping together on Saturday. How did we Christian went up with our holy day on Sunday? Wala, tinudlo na mga kaigsunan, no? Tinudlo na mga kaigsunan. Kung muingon ka higala kapag laom, nga Domingo ang adlaw hulay, tradisyon na siya. Kay maduha na mga adlaw hulay diya, mahimo namang sa weekly mga kaigsunan, gawa siguro og kinang gitawag ceremonial Sabbath. Kay daghan ay siniman na ay binulan ay tinuig. Pero yung kag weekly usa ra gyud mga igsoon ang ikapitong adlaw ra gyud kapag laom. No? Mo na nga ato isip-isip lang dahil gala. Dili lang ano gud nga magkarbuta ang atong unsay gisultis balang kasulatan mo atong sundon igsoon, di ba? Oh. Karon unsa pa mga igsoon? Naay pamatuod ni Cardinal James Gibbons. Unsa giingon? Sola Scriptura. People who think that the scripture should be the sole authority should logically become Seventh-day Adventist or Adventist and keep Saturday holy. St. Catherine Church, Sentinel Alconac, Michigan, May 21, 1995. Napigingon ni Cardinal Gibbons. The Adventists are the only body of Christian with the Bible as their teacher, not a cult. Sa ito padili kulto. Cardinal James Gibbons, Catholic Mirror, September 2 and December 23, 1893. Muna mga kaigsuunan ang pamahayag higala, no? Sa mga kadagko ang Katoliko nga nagtugas tinuod igsuon, mo bitang giingon ni Ellen Gold White higala nga aduna pay mga Katoliko nga mga matino kining matinud-anon but pasabot magtugaan kung unsay adlaw igpapahulay. Di na to mahukman ang mga libro sa mga Katolik mo nagtugan nga kinahanglan kung mutilaw mo og langit kinahanglan tagaan mo ikapitong adlaw nga mong adlaw Sabado. Na mabasa sa Binisaya nga katikismo mga kaigsunan. Ako na nang ginayagyag sa debate mga higala. No? O giklaro gyud nato. Giklaro gyud nato mga kaigsunan. Karon balikon ako mga igsoon, the one true church, Holy Catholic Apostolic. Unya, kung basahon nimong encyclopedia daghan nag-claim nini Christian community o Roman Catholic o uban pang mga protestante nga nag-claim nga sila na. Hindi na ka mo claim. Ang imong pundok pag malukop tas tibok kalibutan, tawgo na kag Catholic, universal ang imong iglesia. Dili kay itatak nimo sa imong simbahan nga magpagarbo kang Catholic unya wa ba day malukop. Kay ingon ang Biblia nga kung malukop na mao na ang katapusan. Karon dugay naman mo nagtatak og Katoliko, dugay naman mo nagtatak og Iglesia Katolika Apostolika Romana, nya ngano man nga wa pa man mobalik ang Ginoo. But pasabot igsuon, dili pwede itatak-tatak nato na pabuto nato nga ang Katolikong kahayag nga malukop sa tibuok kalibutan mao nang kahayag nagtug-as tinuod. Nagtug-as tinuod. Dili kay ibasi nimo kay nag-ingong Biblia malukop unya bisag bakak ingnon tag tinuod kay lagi kay tinuod maning amo. Di na po na maayo. So, duha ra bang Katoliko, Katolikong kahayag o Katolikong gitawag og kangitngit. Ato ba kining mensahe lukop binis tibok kalibutan, no? Kataulos put pasabot malukupon. Malukupon. Balikon nako. The Holy
Catholic Apostolic. Unang Pedro 1:16 magbalaan. Roma City 12 magtuman sugo aron mahimong balaan aron maagda kas pagkabalaan piniday 14:12. Unya ang Catholic Mateo 28:19 himuong mga disciples. Nya Lucas 24:46-47 dito magsugod sa Jerusalem mga pagtulon sa Jerusalem ang gitudlo sa mga Hudiyo. Roma 3:1 ug 2. Ayaw ng pagpatuo anang tinudlo sa hintil nga ang Roma hintil na mga kaigsunan dili na mga Hudiyo. Nya sa Episo 2:20 mo ng mga apostolik dunay foundation unya ang mga apostolik mga kapaglaom unahon nila ang Dios dili sa tradisyon kundi balaod sa Dios. Unya ang balaod dili usbon kundi still gihapon ang balaod sa Ginoo. Buhat 11:16 dito nagsugod na ang nagbantay sa sugo higala sa hingpit nga sugo nga dili inusob gitawag na sila Kristohanon. Unya kining mga Kristohanon nagwali og ang giwalihan nila nakabig og pagkaadlaw Sabado buhat 13:42-44 pagka Sabado hapit ang tanang lungsod nakig-uban diya sa mga apostol. Mora na mga kapaglaom. Mingon Seventh-day Adventist diha na ba na sa panahon ni Jesucristo dito pa na sa pagbuhat sa kalibutan. Una gyud nag seventh day higala nagpahulay ang Dios ikapitong adlaw. Hebreo 4:4 sinugdan ang Dios nagpahulay sa ikapitong adlaw. Kami na mga Seventh-day Adventist igo na lang kasunod. Kanang Seventh-day Adventist dili ginamoy ang ngalan yun nga gilitok des Biblia. Timaan nang na nga nagbantay mis ikapitong adlaw nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Wala mga kapaglaw. Bueno, Igsoon, wala naman tayo kung panahon. Salamat kayo. Ito naman na-review mga higala. No? Comments mo kung doon ang pangutan na ito bago na to ato diya pong butang sa YouTube mga Igsoon. Kung kamo wala pa subscribe sa akong YouTube channel Jerry Laig, subscribe na mo higala no? Mga Adventista. Sa kadaghan na itong mga Adventista, yun lang mag-subscribe ta para makatabang po mo sa ministry sa buluhaton sa Ginoo. Pag-ampo ka. Dalaygon, mimiyaw na mga Diyos. Salamat kay Ginoo sa imong kaayo. Salamat sa pag-iusa. Panalangin ni ang tanan na mo nga magtatanaw nga sila makasabot sa imong kamatuoran. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kabaglaom, wa na kitay panahon. Ako mag-ingon wala kitay mahimo sa pagpakigpatok sa kamatuoran kundi pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much. Mayong buntag, udto, gabi, tibuok, kalibutan.